Ay may mas importante ninyo, ang tao o ang baboy? Musugot mo nga na ay tao diha nga siging suyop, nasudlan og daghang yawa, niya moingon dayon ang kanaganing Ginoo nimo iparihab ng tawhana niya kay mahal maggasto, ibaligya ng tanan nimo mga baboy o uban pa nimong mga hayop, niya ang halin igasto niya kanang tawhana sige nagpangawat sa inyo. Sugot mo dili? Oy. Ingon mo mas importante ang tao kaysa baboy. Kanang imo mga iro nga mahalon kaayo, ng mga iro nimo nga itoy palangdaan tag 10,000 na tag 20,000, ibaligya na niya ang halin igasto sa rehab aning adik. Zaman, sugot mo dili? Wa na. Nahitabo sa istorya karon nga atong nabati, gikaluy-an ni Hesus, gikaluy-an sa Dios ang taong giyawaan. 2,000 kayawa ang nisod niya. Ako lang ning giingong 2,000 bisag wa hisguti dire, panon angan, panon matud pa siyawa. Ang ako ngan panon kay daghan mi. Nya niingon man siya pasudla mi ana mga baboy. Nya ang mga baboy nga nibsib dito mga 2,000 man kabuok, hurot man yung ambak sa to pa mga 2,000 sa to kayawa. Ingnon talang ana pag-analyze, pero wag ta kakita siyawa. Pero posible sad ngilingya imong tupad ina pila ka kabukyawa na ni moron. Ina pila. Si Maria Magdalena kay 7 man to kayawa ang gipapahawa niya. Kanang imong tupad pila ka kabukyawa diha? Ha? Unsa may timailhan nga naay yawa? Ang tao magsigig buhat og dautan. Muna kining tawhana magsigig samad-samad sa iyang lawas, magsigig siyagit, ana hadloko niya ang mga tao anay moagi atong dapita, niya gapuson siya, kusgan sa kaayo, pamugtuon lang kadina, inana siya kakusgan. Mao na siya timailhan nga naay yawa, magbuhat og dautan. Kinsa ninyo dinhi nga sukad adtong January 1 hangtod karon wa gyud ka pangasaba ta sa kamot? Kinsa ninyo dinhi sukad adtong January 1 hangtod karon wa gyud ka pamakak ta sa kamot? Wa gyapon. Kinsa ninyo dinhi nga sukad adtong January 1 hangtod karon wa gyud ka panglibak ta sa kamot? Tulo na. Kinsa ninyo dinhi sukad atong January 1 hangtod karon wa gyud makapanaway tas kamot? Upat na. So sa kani pa lang mga sampula, upat na kayawa more or less naa nato. Ang yawa sa kasuko, ang yawa sa panaway, ang yawa sa panglibak, ang yawa sa pagpamakak, punan pa na nato kinsay wa makahunahunag mga law-ayng buhat ta sa kamot. Na 5 na. So ubay-ubay gyud nganlan tanang mga common nga sala mao nay buhat sa yawa nato, ug ang iyang buhat makapaislag sa kalibutan. Pero unsa may antidote, unsaon man nato pagsulbad nanginhanglan sa tag mga taong muantos? Muna diri sa atong unang pagbasa, dunay mga tao nga gidayeg sa atong balaang kasulatan sugod ni Abraham, David, hangtod ni Kristo, hangtod karon sa atong panahon. Mga santos ang atong tawag nila. Unsa man sa ilang gibuhat? Nagantos. Matud pa diri,
ang uban pagay nila gipangputlas liog, gipikas ang lawas, gipanitan nga buhi. Way pagkaon, wa gani sila igsusulob, way balay, pero nagpabilin silang nagbuhat og maayo. Nato na sang balihon, kinsa ninyo dinhi sugod karon din agyod mamakak ta sa kamot. Aw dili mo gustong mahimong maayo. Atong gibali ba? Gibali na to. Kinsa ninyo dinhi sugod karon din agyod magyaw-yaw ta sa kamot. Wa gyud. And so on and so forth. So magdepende sa nisiyas desisyon nato. Nya kanus man ta makadesisyon kung naatay pagtuo. Pagtuo. Kaning pagtuo mo ni musulti nato matud pa sa Salmo, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom o nagtuo sa Ginoo. Kana bang wala man kita laing pangita kalipay man. Nganong yawaan man ta kay mangita tag kalipay gikan sa yawanon nga mga buhat or yawanon nga mga butang. Sama anang kwarta, mangita tag kalipay sa kwarta, yawaan kita. Sama anang pleasure, labi na gyud sexual pleasure, mangita ta diha, ayawaan yun. Muna kinabitay, premarital sex, prostitution, kanang sa panang uban diha, homosexuality, mayawaan kita, kabit-kabit, puyo-puyo, mayawaan yun. Apil na ng abortion, part man na sa sexual pleasure. Ay, unwanted ko no, unwanted children. Pero nga nung nasuod man na diha, lami man, mo na. Pero mangita tagkalipay diha sa Ginoo, diha sa mga buhat nga maayo, magantos ang atong lawas. Mo ning gisgutan diri sa unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Magantos ta. Sama ni Hesus, way balay, dauton ta, libakon ta. Sige, lingyay mong tupad. Ina, buhatan tikag maayo, sugod karon. Ina, buhatan tikag maayo, sugod karon. Pasabot, magantos na ko para nimo. Mao bitaw na kanang mga ginikanan, kung magbuhat mog maayo ngadto sa inyong mga anak, magantos gyud mo. Kay kanang mga anak, naaman gina sila batasan na may pagkabuangon. Liwat raman sa nato nung kitang na nag-una. Liwat ra na nato, imagine sa katong bata noon pa ka or bata pa ka, unsam sa imong kinaiyagon. Unsam man ka perfect ka, hilas gud nimo. Otro sa ka, magsikag panghapa ka na imong anak, kay magsigdagan-dagan, magsigi og kanang 2 months gusto kasauna di ay pertigid ay nimong buotana di jud ka mudagan di jud ka mag 2 months gusto nya kana kun magpailob ta ana magantos ta nya unsa may epekto sa anak nga dili gyud kasab-an dili latoson dili yaw-yawan wa siya gitawag og mga childhood brokenness or hurts. Namatod pa sa ato karong mga eksperto sa psycho-emotional analysis, mga psychologist, psychiatrist, muingon sila tungod sa iyang mga brokenness katong bata pa siya, mauna ang iyang batasan karon lisod na kaayo. Kay kani manggong yawa mga igsoon, patakod-takod na siya. Ang mga dagko nga giyawaan na gusto siyawa nga patakdan ang mga bata. Sudla nagyawa ang mga bata samtang bata pa. Muna ka ng atong mga yaw-yaw, kusi, balikas. Bisan ka na ganing mabdos ka, o niya maghuna-huna ka nga, ipakuha lang tingali ni nako. Uy, nasipyat, magining, sus, animal nga nung namabdos magyug ko. Kanang huna-huna ba? Musod na kuno nas bata dito sa iyang unconscious or subconscious mind. Musod na. Mabitan ng mga bata na yung mga bata nga inika tao pa lang kusmuron og naong mingka nga no maning bata kusmod mag-ignaw apangutan ang inahan
Di ba kasagaran ana moingon gina sila unwanted manggod tao ni oy nya giimnan pag gininakog para palaglag may mangmugunit wa gyud mahog. Adi tinuod. Ingna ko na imong tupad ingna wanted ka sa una o unwanted. Labi na gyud rong panahon na duha ra man ang wanted. Karong panahon na ba, kasagaran sa mga batanon, duhara ang wanted. Inigabot nagtulo, kasagaran, unwanted na sa mga parents. Okay lang mo ka mong mga tiwasonon. Kaysa una, sugot kasagaran, sugot ra mabisag pilay anak, may nga man din, may gihatag sa Ginoo. Nindot kay disposisyon, pero karon, oy, ay kondom ay di apay pills palaygit pagani pabasiktomy nya kanang nagpills kanang nagkondom usahay sipyat man na ini kamabdos unwanted ayon di ba lingli sa sila siya pader nasipyat na ka ay iwasa ko magamit ana wanted pa man ko kahantod karon. O na ayoho na to pagtanaw papahawaa ang yawa. Si Kristo niingon ayaw lag kuyog nako panabi lang kon unsay nabuhat sa Ginoo kanimo ug giunsa pagkaluoy sa Dios kanimo. Mga igsoon kanang mga giyawaan gikaluy-an as Ginoo. Kita unta mahimong instrumento sa kaluoy sa Ginoo. Andam sa tatang mo antos ug mo sagubang sa mga kasakit ug kamatayon para lang magbuhatag maayo. Sa dihang nisugod ko pag-alagad sa simbahan niadtong 1984, nagsugod kog organize og grupo dito sa amo, tus bukid, mga out of school youth may kasagaran. Nya pagka 1985 nahimo tong choir kasagaran namo mga Legion of Mary. Grabe ang kasakit sa pagkaway kuwang skaon, maglakaw mi anang 6 kilometers aron lang mo kanta dito sa misa sa Langob sa Guadalupe. Nya mubalik na sad mi ngadto sa amo 12 kilometers ang among lakaon, wa pay klarong kaon. Way mohatag og snacks. Agian lang ni pare. Kung magmisa, pare, agi lang na mo. Salamat ninyo, Brad. Esther, salamat sa kanta. Ato anang pare. Huwag ingon ba, nakasnacks na mo. Pero sige lang yun. Duha ka tuig to. Nya, gibalibaran pa mi diha nga mo kanta sa sud sa simbahan sa Guadalupe. Kay mga bati kay mignaong, bati kay migtingog. Nya, gachinilas pag yun mi. Kay ang chinilas dito sa bukid. Special naman kay na kay magtiniil mami dito. Gani maglakaw misdan, maglukdo ang chinilas giapil og tungtong sa among bakat. Nya inigabot na ngadto hinuos karsada nga hawa na adto na noon magchinilas moingon gutos papa usay wa katani mga sayop katunong dahan nga porting lisura hait king bato napay mga tunok dito wa ta magchinilas dinhi yung hawa na king dahan ga chinilas na tayo mauwaw masada dinhi magtiniil mao na wa mi pasudla simbahan pero sige lang gid mig alagad mga insulto pagbiay-biay magpractice mi dito sa bukid napay among mga silingan nga maingon musa na mga tingog ninyo mga babae ninyo mura naman ang mga iring gibiga kay kana bang ipalsito ba ugoy-ugoy di ba kana mga kapilya wa man ugoy-ugoy birada man ginas tingog unya kay mag-ugoy-ugoy man Ginoong Dios mura mamog mga iring gibiga sa konsalay bugal-bugal ba hulgaon pa mis mga NPA dito nga kon mo padayon mi di lang niya mi magmahay hulgaon sa misaside sa mga military kay basig maaan ming mga NPA mga ina ba lisod ay pero among gisagubang ako niingon jud ko nila rosaryuhan lang yung sista ang atong gamiton way mo gunit og armas rosaryuhan og sista mga matay ta ani magpakamatay ta
Karon niya pa sa inyong atubangan ang nagsulti ani. Wap mamatay, nakakolekta nag-ubay-ubay. Di ba? So nabuntog ang yawanon, alabi na gid ang kahadlok. Daghan ang niingon ako, hunungan na. Gibiyaan sa akong mga kauban nga nangahadlok. Dihay kausa ako na lang yung usa nga nikanta og niingon ko, bisag ako na lang usa padayunon ko ni Lord. Ayan na. Muna nga karon, inyo kong hadlok-hadlokon din inyo kong hulga-hulgaon. Maingon ra ko, kadto ganing di pa ako pari, wa mo'y kumahadlok, karon na bang pertindaghan ng kulikta. Hadlokon ko ninyo guway kaon, di mo muhugs kulikta, kadaghan ang nagmahal na ako. Madri palang daan, di na maihap. Bitaw. Nya kani pang nagsigig simba kada adlaw ambot di ba kani mga yawanon basig nagpakaron ingon lang. Naagi mo moingon ko o mo text ko kausa diha sa akong social media, duhan ako ka adlaw way kaon kay way nihatag na kog bugas. Maglumba tingay mo hatod dinhi ay no. Pero thanks be to God, wa jud ko magutmi. Ako ra gyud nagdesisyon nga magpagutom-gutom pero daghan kay pagkaon. Salamat. Ang kuwang na lang yun karon, ang slot na lang yun. Kana na lang yun kuwang. Ang atong is in ang atong is in each G. Naapay 7,799 kuwang. Hutda lang ni ninyo. Kamong di mo palit, giyawaan mo. Kamong mo palit, congratulations. Labi na yung maghilak na mo inigpalit ninyo, kay wa na mo'y para pamliti, wa na mo'y para kaon, kana nawagtang na ang yawa diha ninyo. Yawa sa kadaw, yawa sa pagkaisipan, yawa sa pagka self-centered.